20% grant discounts, exemption sa value-added taxes, OSCA IDs, mandated allowances, ug uban pa. Kini gihisgutan sa gipahigayon nga panagtapok sa Philippine Association of Retired Professionals Incorporated. Misentro ang maong kalihukan niadtong Sabado, Agosto 3 sa pagtuki sa mga katungod og benepisyo alang sa mga senior citizen. Kini gitambungan ni Attorney Homer Cabaral, ang pangu sa Office of the Senior Citizens Affairs kon OSCA, nga mausab ang nag-edukar kalabot sa Extended Senior Citizens Act of 2010 o ang RA 9994. Tikto kita na nga valid yun ang ID mo i-present. Kung wa ka, you have to get another ID sa OSCA office. That is with respect to the regular financial assistance nga gipanghatag sa Cebu City ha. Pero sa uban kanang discount pwede rin yung replacement. Kaya mo recognize man ang kuan, may problema sa ubang mga establishment. Ang naaragay reklamo na mo, more sa among nadawat reklamo ang pag-compute sa VAT. Miingon si Cabaral nga duha sa ilang gustong ipalambo sa OSCA mao ang pagpalawom sa kahibaw sa mga senior citizens kalabot sa ilang mga madawat nga benepisyo o pribilehiyo, ilabi na sa mga seniors nga namuyo sa mga grassroots areas. Gihisgutan sab ni Cabaral ang mga hagit ang nasinati sa OSCA sa pagkakaron. Pagkikil sa aware, especially sa mga grassroots, no? Dito sa mga kabarangayan, kita mismo nga educated na atas sa mga professional kuwang pamangani how much more sa dito gyud sa barangay gyud level. Challenges, budget for our elderly. Gawas sa OSCA, ang Philippine Association of Retired Professionals o PARP usa sab sa mga organisasyon dinhi sa nasod nga nagpasiugda og mga programa alang sa mga senior citizens. Gidetalye sa sekretarya sa PARP, Grace Ferreros, ang mga napadangat nila nga tabang sa mga senior citizens sukad sa tuig 1999. As I said, what makes us unique is we are like the watchdog of the rights of senior citizens. And since we were organized in 1999, so we've had a lot of cases wherein pensions have been received through PARP. And they've received it only about 20 years after they retired. Sa pagkakaron, plano nga ilusad sa PARP ang ilang inisyatibo nga tatak PARP o ang Discount Checker Program, diin susihon nila ang mga nagkadaiyang establishemento dinhi sa Sugbo kung nisanong ba sa balaod sa senior discount nga gimandato ubos sa Senior Citizen Act. And to make sure to encourage businesses to apply and give senior citizens the discounts that we are entitled to. And it's also very important, of course, to senior citizens to get the right discount because number one, it's been a major complaint of senior citizens, based on our membership and based on our friends, that they're not given the right discounts by restaurants mainly, Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.